kahimtang sa atong nasod karon mga igsoon. Karaghanan sa mga tao nagkaguliang tungod sa panghitabo sa atong nasod. Daghay na nga suko, daghay nagmahay, daghay nagaguol. Ug daghay nagpangutana, asa naman tayo ni paingon? Unsa may matabo sa atong kinabuhi karon? Nganuman, kay nagtuo ang mga katawhan ng paglaom sa atong kinabuhi karon mao ang kung kinsa ang mulingkod sa atong gobyerno aron kita makatagamtam kuno og kaluwasan sa atong kalisdanan. Apan pero problema nato kini gilarawan ni sa usa ka doktor nga kung siya pagatawgon sa emergency kay tungod dunay pasyente nga masakiton, dili lang nila tan-aw ng pisikal nga kondisyon sa maong tao, kundi mas labaw ang paglantaw sa suliranin sa sulod. Maingon usab ni si Jesus. Wala lang siya mutan-aw sa atong pisikal, material, emotional nga sakit. Kundi siya mas labaw nga mulantaw sa atong espiritual nga kahimtang. Ang ilawom nga kahimtang sa atong kinabuhi. So unsa may pangutana migsuon, unsa may kinadak ang problema sa tao? Ang gobyerno, kalisod, kalisdanan, sakit, balatian, kanser. Aron masabtan nato maigsuon og unsay kinadak-an og labaw nga dakong problema sa tao. Atong basahon ang balang kasulatan Mateo 9 bersikulo 1 ngadto sa 8. Mateo 9 bersikulo 1 ngadto sa 8 maigsuon. Mao kini ang gisulti. Og sa nakasakay si Jesus sa sakayan, siya mitabok og miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Mao kana ang Capernaum. Og tanawa, ilang gidala kaniya ang usa ka paralitiko nga naghayad sa duyan. Og sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya mingon sa paralitiko, "Anak, salig, ang imong mga sala gipasaylo na." Og tanawa, dihay mga eskriba, mga relihiyoso, mga batid sa mga balaang kasulatan nga nag-ingon sa ilang kaugalingon, nagpasipala kining tawhana. Apan sa nasayran ni Jesus ang ilang mga nahuna, siya mingon kanila, nganong nagahuna-huna man kamog dautan diha sa inyong mga kasing-kasing? Kay hain ba'y labi pang masayon? Ang pag-ingon ba ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon ba bumangon ka o paglakaw? Apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tao may kagahom di ay dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gigdaan og pumauli ka. Og siya mibangon og mipauli sa iyang balay. Sa pagkakita ni ini sa mga panon sa katawhan, sila nangahadlok og nanagdaig sa Dios nga nagahatag sa maong kagahom ngadto sa mga tao. Kini ang pulong sa Dios maigsuon og atong giuluhan kining maong mensahe, ang awtoridad sa pagpasaylo sa sala. Mag-ampo kita maigsuon. Dalay ko na mong amahan, salamat na sa nining hapuna, nining adlaw aron diha sa pagpaminaw sa imong pulong. Salamat nga imong gihatagaan mi og grasya sa pag-abli sa imong balang kasulatan aron masayran namo ang among kaugalingon daw samin kini sa among mga kalag. Naod pa imong pag-aablihan usab ang matag kasing-kasing aron madawat namo ang kamatuoran o among pagabuhaton ang angay namong buhaton niining maong pulong nimo. Kini among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Now kining maong panghitabo ang maigsuon, mao ni istorya bahin sa pag-ayo ni Jesus sa usa ka bakol
usa ka paralitiko o ang iyang pagpasaylo sa iyang mga sala. Nahitabo kini human sa daghang mga milagrong gibuhat ni Jesus sa lain lugar ug karon mipauli siya sa iyang kaugalingong nasod nga mao ang Capernaum. Ang mga tao nagsugod og pagpanubo kung kinsa gyud siya. So mao nilang gipangutana kay tungod daghan siya mga milagrong gibuhat. Nga kini nga istorya nagpasiugda sa pagka-Dios ni Jesus. Pinaagi sa iyang gahom o sa pagpasaylo o pag-ayo sa usa ka taong paralitiko. Nanining bersikulo nga atong gibasa migsoon, gipakita ni Jesus ang iyang gahom sa pagpasaylo og sala sa 5 ka pamaagi. Migsoon, 5 ka pamaagi og ato kining tan-awon tagsa-tagsa. Primero, sa pagpasaylo sa Ginoo sa sala, migsoon, kinanglan moduol kita kang Hesus nga dunay pagtuo. Mao gyud primero. Moduol kita kang Hesus pinaagi sa pagtuo. Atong basahon bersikulo 1 ngadto sa 2. Nagaingon, og sa nakasakay si Jesus sa sakayan siya mitabok og miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Natiman miabot si Jesus sa iyang kaugalingong lungsod dili ni aksidente. Kung nigituyo niya nga siya misakay sa kasakayan aron mutabok paingon balik din sa iyang nasod kay dunay mga tao na dunay pagtuo naghuwat kaniya. Og tanawa, bersikulo 2, ilang gidala kaniya ang usa ka paralitiko nga naghayad sa duyan. Og sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, tanawa, kining mga tawana, grupo nga nagpas-an ni ng ilang amigong paralitiko, dunay pagsalig. Mao na nga si Jesus kay balo sa mga taong dunay pagsalig. O kita kayo pag-abot ni Jesus, pagduol nila, nakita niya ang ilang pagsalig. Siya mingon sa paralitiko, natiman paralitiko. Ang paralitiko sa dunay pagsalig. Apan medyo masakiton man, di medyo huyang. Huyang, no? Di sama nining upat nga nagdala kaniya paingon kang Hesus. Kay tungod nakaila na sila, doon na sila relasyon siguro kang Hesus. Mo na nga hugot ang ilang pagtuo apan kining taong paralitiko murag dili pa kayo. Busa mingon si Jesus kaniya, anak, salig. Anawa, nakita sa Ginoo nga ang pagsalig nining bakol, nining paralitiko, murag dili pa gyud kay ligon, di sama nito upat. So busa mingon ng Ginoo, anak, salig ang imong mga sala gipasaylo. Tanawa, kung wala mo duol ning upat ka amigo o ikalima kining naghayad, pinagi silang pagtuo, mamaayo ba gyud ning paralitiko nga? Dili gyud. Karon kay tungod doon na sila pagsalig, nakita ni Jesus ang ilang pagtuo. So dili lang kini pagsalig sa upat, kundi pagsalig usab sa bakol apang gipalig-on ni Kristo. Ang pulong ni Kristo megso mo'y makapalig-on sa atong pagtuo. Sumala nining bakol, mingon ang Ginoo kaniya, anak, gitawag siyang anak. Kisabay di malig-on na. Salig ang imong mga sala gipasaylo. Kamaturan kini, kamaturan may makahatag nato kalig-on sa atong pagtuo. Muna mingon si Jesucristo sa Juan 8:31 ngadto 32 sa mga misalig kaniya, mituo kaniyang mga Hudyo, kung kamo magapabilin sa akong pulong, tinuod nga kamo akong mga tinun-an. O inyong mahibaluan ang kamaturan o ang kamaturan may makahatag ninyong kagawasan. Kisabay di malig-on na. Kung makapaminaw ka sa pulong ni Kristo, naagyod ang assurance. So mauning tawana. Mananggigsiguro ni Kristo ang imong mga sada, gipasaylo na. So sa may doktrinang makita nato din ni Maigsoon. Ang doktrina mo kini, pagtuo maoy paagi sa pagduol nato kang Kristo. O pagtuo maoy mudawat sa grasyang kaluwasan gikan sa atong Dios. Kung atong basahon ang Efeso 2:8 ngadto 9 nagaingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Grasya mo nagluwas nato. O kini madawat nato pinaagi sa pagtuo. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo, kini dili sa inyong kaugalingong kaymuan, kini
hatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigar mo. Tanawa, primero gyud aron kita mapasaylo sa atong sala. Kinanglan muduol ta kang Hesus nga dunay pagtuo. Disagi ka ng pagtuo diha sa pagpaminaw sa pulong. O sa pagpaminaw sa pulong, tagaan kag assurance, malig-on na pud ang imong pagtuo. So pagtuo maoy paagi sa pagdawat nato og grasya sa Dios. Ikaduha, maigsuon. Sa bersikulo 2, nagaingon, ang musalig kaniya kang Hesus dunay ang kinanglan ikaduha muduol kitang dunay pagsalig. Pagsalig. Lahi pong pagtuo, kamatuuran, pagtuo pan doon na gyud kay kanang pagsalig. Nag-iingon sa bersikulo 2 sa atong teksto, Mateo 9, bersikulo 2. Atong basahon maigsoon. Sa taha kay naglisod ning mouth. Nag-iingon maigsoon. Og tanawa, ilang gidala kaniya ang usa ka paralitiko og daghayad sa duyan. Og sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko, Muni, anak, salig ang imong mga sala gipasaylo na. Now, ang pagtuo migsuon, gikan ni sa kamatuoran nga atong nasayran. Apan ang application sa pagtuo nato mao ang pagsalig sa pulong nga atong nabatian. Sama niini ang miingon si Kristo sa paralitiko, anak, salig ang imong mga sala gipasaylo na. Pagkanindot paminawon migsuon, kisa bagay di mo salig kung mismo gikan sa ba ni Kristo mabatian nimo nga siya miingon nga ikaw gipasaylo. So makita nato din migsuon nga giuna ni Jesus ang mas importante. Ang mas pinakadakong problema sa tao, mao ang sala. Kasagaran ang tao, unahon ang mga kansod, ang mga sakit, ang mga balatian, pangayuon sa Dios. Apan wala nila hunahunag unsay kinadak-an o mas labaw nga dakong problema sa tao mao ang sala. Kaya ang sala mo na makahatod sa tao ngadto sa impyerno. Mo na nga bisan kining mga tawhana nga dunay pagsalig, dunay pagtuo, apan wala sila maglantaw sa pinaka kinailaw-man na problema. Kinanglan sa kinailaw-man problema, kinanglan natong pagsalig. Kay way laing makahatag natong kapasayloan gawas lamang ang Kristo, pagsalig lang. Kay kita mutuo ta bisag kinsa. Apan pag-abot sa kapasayloan, salig mingon si Ginoong Hesukristo sa paralitiko, anak, salig. Salig. Giuna ni Hesukristo ang espiritual nga kahimtang nining paralitiko. So unsa may doktrina niini? Unsa may aplikasyon niini sa atong kinabuhing Kristohanon? Ang tinuod problema sa tao mao ang sala. Mao ang sala. Kinadak-an nga problema kini. Mao na makadaldal ka nato ngadto sa kapildihan sa impierno kalayo. Og way makaay nini gawas lamang sa Dios. Dili sa relihiyon, dili sa binuhatan, kundi si Jesus lamang. Way lain nga makapasaylo sa atong sala, gawas kang Hesus. So primero, muduol kita kang Hesus nga dunay pagtuo. Ikaduha, muduol kita kang Hesus nga dunay pagsalig. Ikatulo, musalig kita kang Hesus nga dunay pagpaubos. Versikulo 3 ngadto 4 maigsuon, nag-iingon. Og tan-awa dihay mga eskriba nga nag-ingon sa ilang kagalingon, nagpasipala kining tawhana, garbuha no? Maluoy bang Ginoo sa mga garbo? No. Nag-iingon ang 1 Pedro og Santiago. God gives grace to the humble, but He gives, God hates the proud, but He gives grace to the humble. Ang Ginoo magahatag, ang Ginoo na ang kapungot diha sa mga hambugiro. Apan siya nagahatag og grasya
sa mga mapaubsan. So kinahanglan mo salig ta kang Hesus nga dunay pagpaubos. Dili sama nining mga eskriba, mga hawd batid ni sa balaang kasulatan apan wa panginabuhi ang ilang nakatuna. Naghuna-huna sila nga si Jesus nagpasipala. Nga naman, kay wa sila mo tuo, wa sila mo salig nga si Jesus ang ilang gihuwat nga Mesiyas nga manluluwas. Anak sa Dios. Nagtuo sila nga usara ang Dios, oneness. Mao ilang gisaligan. Apan wala sila mosalig kang Jesus. Nga si Jesus usa ka persona sa usa ka Dios. Pero kay balo si Jesus sa ilang hunahuna. Mo na sakit na igsoon. Kung sa may palabihon nimo ang imong doktrina, nasabtan nimo nga si Jesus dili Dios, nga dili siya manluluwas, kundi ang amahan da, nakibalo ba ang Ginoo sa imong kasing-kasing? Kasing-kasing baya mo gitan-aw sa Ginoo kung sa katinuod ng imong pagsalig sa Dios. Sa pagpanungti, mahimo ka musulti og daghan nga magpasipala kang Hesus. Sila kini mga eskriba hawd kayo batid kayo sa balang kasulatan apan ang ilang pagtuo kang Hesus nagpasipala sa Dios. Kay Dios ramang gayon mo'y makahatag og kapasayloan. So unsa may doktrina nini? Ang pagkadoktrina nini, aplikasyon, ang pagka-Dios ni Jesus kay balo siya sa kasing-kasing sa tao. Og di lang kay balo ang Ginoo sa kasing-kasing sa tao, kay balo siya sa hunahuna sa tao. Ang kasing-kasing mo ni the seat of our emotion. Ang atong pulianan, sentro sa atong kinabuhi, apan ang atong hunahuna maigsuon, mabasa na sa Ginoo. Mo na miingon si Kristo sa versikulo 3, og tan-awa dihay mga eskriba nga nag-ingon sa ilang kaugalingon, nagpasipalag kining tawhana. Apan versikulo 4 sa isulti ni Kristo, apan nasanasaran ni Jesus ang ilang mga huna. Tanawa? Ang ilang huna-huna, mingon siya sa kanila, nganong nagahuna-huna man kamog dautan diha sa inyong mga kasing-kasing. Tanawa? Ang kasing-kasing ang atong pagkatao diha sa kinasudlan nga naghuna-huna og dautan. So, mauna timaan nga si Kristo Dios. Kay nakabasa siya o kakita siya kahimtang sa kasing-kasing kabasa siya huna-huna sa tao. So, kinanglan ikatulo sa pagduol nato kang Hesus kinanglan dunay pagpaubos. Dili saman nining mga eskriba pagkagarbo sa ilang kaugalingon. Mapasaylo ba gud sila? Doon na ba gud sila kaluwasan? Doon ay kaluwasan hangtod nga sila magpaubos o maghindulsong sa ilang mga sala. Apan kung nagpabilin sila ni ana, nagaingon ang Juan 3:18, ang dili mo to kang Kristo na hinukman na. Kay tungod wala sila, musalig kang Kristo. So busa may igsoon, mao kana ang pagduol nato kang Kristo kinahanglan dunay pagtuo, dunay pagsalig, dunay pagpaubos og ikaupat kinahanglan dunay paglihok. Dunay paglihok. Versikulo 5 ngadto sa 7 nagaingon may igsoon. Kay hain ba'y labi pang masayon? Maingon si Kristo sa mga eskriba, sa mga reliyoso. Ang pag-ingon ba ang imong mga sala gipasaylo na? Makaingon po eskriba, pag masayo na, kay sulti naman na. Di man na mo makita kung gipasaylo gyud siya. Maingon si Kristo, unsa may sayon? Ang imong sala gipasaylo na o ang pag-ingon ba bumangon ka o paglakaw? Kamay dalian na. Sa mga eskriba, mas dali itong musulting gipasaylo ka na kaysa sa mubangon kay kinahanglan man og milagro sa ilang pagtanaw. Subusa si Kristo, mingon sa versikulo 6, apan aron mahibalo ka mo mga nga ang anak sa tao, no? May gahom diay dinhi sa yuta sa pagpasaylo mga sala. Niini, no? Hingo si Kristo ngadto sa bakol, niini miingon siya sa paralitiko. Bumangon ka. Dada ang imong higdaanan og pumauli ka.
Baling dagkuas mga mata sa mga eskriba tinuod bag yun be. Nan, nahikurat sila. Kay tungod pag-abot sa city, ang paralitiko mingon nila og siya mi bangon og mi pauli sa iyong balay. So, makita nato nga kadtong paralitiko, grabe ang iyang pagsalig kang Hesus nga siya gipasaylo sa iyong sala, labaw na. Misa mituo siya nga siya paayuhon sa iyang balatian. So busa sa iyang pagtuo, may barog siya. Milihok siya. So sa ikapat nga pamaagi sa pagdulat akong Hesus, kinanagdunay paglihok. Na kini, gipamatud-an ni Hesus nga siya dunay gahom sa duha ang pagpasaylo sa sala o pag-ayo sa babalatian. So unsa may aplikasyon ni sa doktrina nini? Ang mga milagro ni Hesus nagpakita sa iyang pagka-Mesiyas, ang iyang pagka-Ginoo. Kung sa may milagro na itabo, ang milagro, kaluwasan, sa kalag nining tawanan. Giayad ang iyang masakiton, ang iyang gisakit sa sala nga kalag. Naluwas siya. Unya ikaduha, milagro ang pag-ayo sa iyang kalatian. Hamay mas labang nga milagro. Hamay kinadak ang milagro. Ang kinadak ang milagro, ang kaluwasan sa imong kalag. Kay kini madawat nimo pinaagi sa pagtuo, pagsalig. Apan ang kaayuhan pud sa tao kinahanglan nato patuo. Tuutas doktor, tuutas mga herbal, pan ang pagsalig adtos kaluwasan sa kalag Dios lang gyud maoy atong saligan ngana. So ang mga eskriba ba naglihok? Sila naghinulsol ba silang sala? Wala gyud. Apan ang paralitiko, bakod tingdog dayon, ulit dayon sa balay. Pesta sila ilang mga anak dito, doon na siya anak, iyang mga ginikanan. Patumba dayon og baka. Mga 5 ka baka siguro. O pila ka baboy ito. Kay tungod, milagro ni sa Dios kaniya. O katapusan ni kalima. Ikaw pa, pagdul nato kong Hesus, kinahanglan dunay pagpasidungog. Oo, pagpasidungog. Versikulo 8, nagingon, sa pagkakita niini sa mga panon sa katawan, tiyaw na, gikan si Jesus dito sa daping laing dapit sa islas Capernaum, pikuyog ang tanang mga tao kay tungod nagpangita sila og mga milagro pa. So dihang nga nakita nila, nasaksyan na bati nila ang pulong ni Kristo o nakita nila nga kining tawhan nagipasaylo, kining paralitiko gipasaylo sala o nagiparog pagyod, timaan nga naluwas katong tawhana. Pagkakita niini sa mga panon sa katawan, sila nangahadlok, na dili ning hadlok na kakitag abat, dili, kundi respeto, reverence. Sila nang hawak sa yuta niya na. Sila nangahadlok o nanagdahig sa Dios. Kay kung kini kahadlok sa abat, di sila mo dahig sa Dios. Kundi kini pagsalig, kining pagrespeto, pagpaubos, o nagdaig sila sa Dios na nakahatag sa maong kagahom ngadto sa mga tao. Kauban ka nining upat nga dunay pagsalig, pagtuo? Oo. Kauban ka ni ang bakol nga nakabarog na, kauban sila. Kauban sila. So ang tinuod nga pagduol kang Kristo, may igsoon, kinanglan kung doon na tayo nagdawat nga milagro, kaluwasan nato, number 1. Doon na yun tayo pagpasidungog kaniya. Di sama ng mga reliyoso, mga eskriba, mga batid sa kasulatan, ang ilang utok, ang ilang hunahuna, ang ilang pagkamaayo mo ilang ipagpasigarbo, dili sila mo respeto sa gahom sa Dios nga naas mga taong gibago. So dili lang kay milagro ang atong gipakita ni Kristo rito apan tungod kay ilang nakita ang gahom sa Dios nga naa kang Hesus, kaya sila nagdayeg og misimba kang Hesus. So sa may doktrina nini, ang tanang buhat ni Kristo
nagtudlo paingon ngadto sa himaya samahan. Wala magpasidungog si Kristo sa iyang kaugalingon kung dili siya gipasidunggan sa mga katawhan kay tungod lihok kini sa Dios amahan diha kang Kristo. So sa may aplikasyon ni sa atong kinabuhi migsuon. Primero, nangutan na ta migsuon, sa unsa mang problema nato nga moduol ta diha kang Hesus pinagis pagtuo. Primero gyud nga problema nato nga wa masayri, wa magtutok ang mga tao ang problema sa atong kalag. Bisa pag unsa nato ka maayo, bisa pa unsa nato ka batid sa tanang butang apan ang atong kalag naagyod sa kapildihan sa impyerno. Kinahanglan mao ni atong primerong iduol ngadto kang Hesus kay si Jesus lamang gyud ang kasaligan diha sa pagluwas sa atong mga kalag. Espiritual ba o physical ang importante kinimo? Wala importante ang physical. Apan ang physical kutob na nining kinabuhi. Apan ang spiritual hangtod sa kahangturan. Og si Jesus sa atong pagduol nga dunay pagtuo kaniya, dunay pagsalig, dunay pagpaubos. Siya andang gyud sa pagdawat og mutabang kanato. Mo na primero nga leksyon nga atong makuha. Duol kang Hesus alang sa imong kaluwasan. Ikaduha, unsay kinadak-an nimong problema? Unsay kinadak-an problema sa tao? Daghay nag-ingon kwarta, daghay ingon balatian, daghay na ingon guba nga relasyon. Apan kini dili makahatod kanato ngadto sa impyerno maigsuon. Apan pinaagi ning problema ha, makasala ta mo maghatod nato sa impyerno. Sala mo'y kinadak ang problema sa tanan. Ay lang tan-awa ang kalisod nimos kinabuhi, kundi tan-awa ang iyong espirituhanong kahimtang. Ang kuna, mao na imong kinadak ang problema. Ikatulo, si Jesucristo lang makapasaylo sa imong sala. Huwag ilain, dili ang relihiyon, dili ang fellowship, dili ang pagsimba kada Domingo, present ka, sayo ka, dili ang binuhatan sa tao, dili ang pagpaningkamot sa tao, kundi ngadto sa persona ni Kristo, siya ang ikaduhang persona sa usa ka Dios. Siya ang Mesiyas nga gisugo sa amahan alang sa kaluwasan sa tanang musalig kaniya. Mga buhat 4:12. Og miangkon kini ni Jesus Juan 14:6. So busa ikaw pat sa imong natagamtam karon nga milagro sa imong kinabuhi, unsa man ang milagruhan, hatagig himaya ang Dios sa tanan tibok nimong kinabuhi. Hatagi sama nini mga tawhana sa pagkakita nila, pagkadungog nila nga si Jesus naghatag og gahom sa pagpasaylog sa sala og naghatag gahom sa pag-ayo sa paralitiko, sila gyud nangahadlok og sila na nagdayon misimba kang Jesus. Simba si Jesus. Now, kada oras mahimot ang musimba apan duna sa adlaw ug lugar nga iyang gipili aron kita tuwa kaniya musimba, makipag-usa kaniya, na gyud ta permi. Kung kita magpasalamat og dako sa Dios, pasalamatan nato pinaagi sa atong lihok nga pagtuo mao ang pagsimba kaniya sa matag adlaw nga iyang gihatag kaniya. Ampo ta maigsoon. Salamat Lord nining imong mga pulong nga naghatag na og kahayag og nagdugang og kamatuoran sa among pagtuog pagsalig. Busa pinagi nini malig-on na usa, mubarog na usa, muhamtong na usa ang among pagpanginabuhi diha sa pagtuo diha kanimo. Salamat Ginoo. Naot pa nga ka makahatag og kaluwasan sa mga taong wala pay igong relasyon diha kang Kristo. Mo kining among pagampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.